usa ka nahuman nga trabaho. Zacarias Kapitulo 4, versikulo 7. Iyang pagulaon ang Pangulong bato, uban ang mga pagsinggit, grasya, grasya ngadto kaniya. Ang gahom sa tawo wala magtukod sa buhat sa Dios, ni ang gahom sa tawo makaguba niini. Ngadto kanila nga nagapadayon sa iyang buhat sa atubangan sa kalisdanan ug sa pagsupak, ang Dios magahatag sa kanunay nga paggiya ug pagbantay sa iyang balaan nga mga manulunda. Ang iyang buhat dinhi sa yuta dili gayud mohunong. Ang pagtukod sa iyang espirituhanong templo ipadayon hangtod nga kini mobarog nga hingpit, ug ang Pangulong bato pagadad-on uban sa mga pagsinggit, grasya grasya ngadto niini. Si Kristo naghatag sa simbahan og sagrado nga katungdanan. Ang matag miyembro kinahanglan nga usa ka agianan, diin ang Dios makapahibalo sa kalibutan sa mga bahandi sa iyang grasya, ang dili matukib nga mga bahandi ni Kristo. Walay bisan unsa nga gitinguha pag-ayo sa manuluwas kaysa mga ahente nga magrepresentar sa kalibutan sa iyang espiritu ug sa iyang kinaiya. Walay bisan unsa nga gikinahanglan sa kalibutan kaysa pagpadayag pinaagi sa katawhan sa gugma sa manuluwas. Ang iglesia mao ang ahensya sa Dios alang sa pagmantala sa kamatuoran nga gihatagan niya og gahom sa pagbuhat sa usa ka espesyal nga buhat, ug kung siya maunungon ngadto kaniya masinugtanon sa tanan niyang mga sugo, didto magapuyo sa sulod niya ang kahalangdon sa Dios non nga grasya. Kung siya magmatinud-anon sa iyang pagkamaunungon, kung siya mopasidungog sa Ginoo, ang Dios sa Israel, walay gahom nga makabarog batok kaniya. Si Kristo naghandom pinaagi sa kahupnganan sa iyang gahom aron sa pagpalig-on sa iyang katawhan nga pinaagi kanila ang tibuok kalibutan pagalikusan sa usa ka atmosfera sa grasya. Sa diha nga ang iyang katawhan mohimo sa tibuok kasing-kasing nga pagtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, kini nga katuyuan matuman. Si Kristo magpabilin diha sa katawhan ug ang katawhan magpabilin diha kang Kristo. Sa tanan nga buhat mapakita dili ang kinaiya sa tawo nga may kinutuban, kundili ang kinaiya sa walay kinutuban nga Dios. Ang maayong panapton sa kinaiya nga nahimo pinaagi sa Dios non nga gahom makadawat sa kahayag ug himaya gikan sa langit ug mobarog sa atubangan sa kalibutan, ingon nga saksi nga nagatudlo ngadto sa trono sa buhi nga Dios. Unya ang buhat magapadayon uban ang kalig-on ug doble nga kusog.